Konnichiwa, minasan. O genki desu ka? Welcome sa akong intermediate course niining akong channel. Hinapon tabay. Kung bag-o ka pa lang nagtuon og hinapon o ka limitado imong kasayuran sa Japanese particles, unsaon pag-conjugate og mga aditibo or basic verb conjugation, ug unsaon pagporma og usa ka Japanese sentence, palihog reviewha una ang playlist sa atong basic course nga naglangkob sa lessons 1 hangtod 31 ug tan-awa ang video lesson nga imong gikinahanglan. Kung okay ra ka, pues ato nang sugdan. Hajimemashou! Niining atong lesson karon, atong estudyohan unsaon pag-imbitar og pagpangagda sa hinapon. Sa formal style nga pagkasulti, kining tanan nagagikan sa mas form sa verb. Atong kat-unon unsaon pag-ingon, di ka ba mo nani-nani? Sa hinapon, nani-nani maseng ka? Mag nani-nani ta? Sa hinapon, nani-nani mashou ka? Mag nani-nani ta? Sa hinapon, nani-nani mashou. Ug ato pong kat-unon unsaon pagsulti niining tanan ngadto sa ilang mga plain forms. Sa mas klaro nga pagkasulti, kung mogamit as mga formal forms pag-imbitar og pagpangagda, atong gamiton ang conjunctive form sa mga verbs. Ang di ka ba mo nani-nani? Kay conjunctive form plus maseng ka. Ang magnani-nani ta? Kini kay conjunctive form plus mashou ka. Ug ang magnani-nani ta? Kini kay conjunctive form plus mashou. Kung kabisado nimo ang mga mas form sa verb, sayon ra kayo ni sila pormahon, kay ang mas himuon ra man ngadto sa maseng ka, mashou ka, ug mashou. Kung dili nimo kabisado ang mga mas forms, ari ta magsugod sa mga dictionary forms sa mga verbs. Sama sa imong nahibal-an sa atong mga miaging lesson, aduna tay tulo ka dagkong kategorya sa verbs. Kini ang category 1 verbs o mga row-dropping verbs nga atong gituki og maayo sa lesson 26. Ang mga category 2 o mga last hiragana changing verbs nga atong gistudyohan sa lessons 27, 28 ug 29. Ug ang mga irregular verbs nga gieksplikar sa lesson 30. Pwede nimo rebyuhon ning mga lesona, pero ato pong rebyuhon diri kung unsaon paghimo sa conjunctive form. Para sa mga category 1 verbs o row-dropping verbs, ang row nga anaas katapusan sa spelling sa dictionary form atong taktakon ug ang mahabilin mao ang conjunctive form. Pangalitan ang taberu nga pasabot mokaon. Taktakon ta ang row ug ang mahabilin kay tabe nga mao ang conjunctive form. Para sa mga category 2 verbs o last hiragana changing verbs, ang katapusang hiragana sa dictionary form ilisdan ta sa ilang I series pagporma sa conjunctive form. Adunay siyam ka klase nga ending, gigrupo sigon sa kaparehas sa ilang pag-conjugate. Ang ku mahimong ki, ang gu mahimong gi, ang su mahimong shi, ang bu mahimong bi, ang mo ngadto sa mi, ang no ngadto sa ni, ang ru mahimong ri, ang tsu ngadto sa chi, ug ang u mahimong i. Sa mga category 2 verbs, hinumdumi nga atong tuktukan ang katapusang hiragana lamang ug maunsa kini. Kini ang listahan sa 5 ka mga common nga irregular verbs. Ang conjunctive sa suru kay shi, ang conjunctive sa kuru kay ki, ug ang conjunctive sa iku kay iki. Ang aru ug da dili gamiton sa pagpangimbitar ug pagpangagda. Sunod, diretso na tas mga ehemplo. Unahon tagtanaw ang mga formal style language sa pagpangimbitar. Pag-ingon, di ka ba manihapon? Atong gamiton ang verb nga taberu nga usa ka category 1 row-dropping verb. Sa hinapon, banggohan wo tabe maseng ka? Banggohan wo tabe maseng ka? Ang wo mao'y direct object particle ug ang ka mao ang question particle. Kung angay nimong rebyuhon ang Japanese sentence structure ug unsaon paggamit sa mga Japanese particles, palihog tan-awa gikan sa lesson 22 hasta sa 24 gamit ang atong Cebuano playlist. Pag-ingon, manihapon ta? Sa hinapon, banggohan wo tabe mashou ka? Banggohan wo tabe mashou ka? Ug pag-ingon, manihapon ta? Sa hinapon, banggohan wo tabe mashou. Banggohan wo tabe mashou.
Ang pirmiro usa ka imbitasyon nga pangutana, busa adunay question particle ka. Apan ang ikaduha usa ka deklarasyon, mga unta. Busa tangtangon ang question particle ka ug ang imong tingog ipaubos. Ang sentence, di ka ba mobasa og libro? Ang mobasa sa hinapon kay yomo nga usa ka category 2 verb. Ang hinapon sa tibok sentence kay honwo yomimasen ka? Honwo yomimasen ka? Ang yomimasen gibuak ta sa lain-laing kolor. Ang asol mao'y parte sa original nga verb nga nagpabilin. Ang mi gihimong berde aron pagtutok nga ang ending nga mo sa dictionary form nahimong mi ug ang masen ka kay color pula pagpakita nga mao ni nagda sa imbitasyon. Mamasa tag libro sa hinapon, honwo yomimashou ka? Honwo yomimashou ka? Ug pag-ingon, mamasa tag libro sa hinapon, honwo yomimashou. Honwo yomimashou. Ang kalahian sa duha kay ang question particle ka ragyod. Di ka ba moadto sa parte? Ang moadto kay iku nga usa ka category 3 irregular verb. Sa hinapon, patini ikimasen ka? Patini ikimasen ka? Ang tibuok po nga ikimasen gihimo natong puwa pag-indikar nga kini usa ka irregular verb. Pag-ingon, mangadto tas parte? Sa hinapon, patini ikimashou ka? Patini ikimashou ka? Ug pag-ingon, mangadto tas parte. Sa hinapon, patini ikimashou. Patini ikimashou. Adi ay dungag nga mga ehemplo gamit ang usa ka category 1 verb, ang oshiru nga pasabot motudlo. Di ka ba motudlo og in English? Eigo oshemasen ka? Eigo oshemasen ka? Tudloan ti kag in English? Eigo oshemashou ka? Eigo oshemashou ka? Tudloan ti ka og in English? Eigo oshemashou. Eigo oshemashou. Karon, gamit ang usa ka category 2 verb ang nomu nga pasabot mo inom. Pag-ingon, di ka ba mo inom og tsa? Sa hinapon, ocha o nomimasen ka? Ocha o nomimasen ka? Manginom tag tsa? Ocha o nomimashou ka? Ocha o nomimashou ka? Manginom tag tsa. Ocha o nomimashou. Ocha o nomimashou. Sunod, mogamit tag usa ka category 3 verb ang suru nga pasabot mo buhat. Atong gamiton ang usa ka compound verb sa suru, ang benkyo suru, pasabot motuon. Pag-ingon, di ka ba motuon? Sa hinapon, benkyo shimasen ka? Benkyo shimasen ka? Magtuon ta? Benkyo shimashou ka? Benkyo shimashou ka? Magtuon ta. Benkyo shimashou. Benkyo shimashou. Karon, tan-awon taon sa pagporma sa plain form sa di ka ba mo nani-nani? Hinumdumi nga gamiton ta ang plain language para pagsulti sa atong pamilya, sa mga suod nga amigo-amiga ug mga under nato o manghod nato. Ang plain form ani lahi ra sa plain form sa mo nani-nanita og mo nani-nanita. Busa dili nato dunganon og tuki. Ang plain form sa di ka ba mo nani-nani nagagikan sa plain non-past negative conjugation nga nani-nani nay. Ug dungaga nato sa question particle ka. Nani-nani nay ka? Atong rebihon unsaon paghimo aning konjugasyon na. Para sa category 1 root dropping verb, taktakon ta ang ru ug pulihan nato og nay. Pangalitan taberu, mukaon. Taktakon ang ru ug ikabit ang nay pagporma sa tabenay nga pasabot di mukaon. Para sa mga category 2 verbs, ang katapusang hiragana balhinon ta ngadto sa A series ug kabitan nato og nay. Ang ku mahimong ka, ang gu mahimong ga, ang su mahimong sa, ang bu ngadto sa ba, ang mu ngadto sa ma, ang nu mahimong na, ang ru mahimong ra, ang tsu mahimong ta, ug ang u mahimong wa
ug dili special kini. Unya sa kada usa, dungagan nato og nay. Sa mga irregular verbs, ang suru mahimong shinay, ang kuru mahimong kunay, ang iku mahimong ikanay, ug dili nato panumbalingon ang aru ug da kay dili ni sila gamiton paghimo og imbitasyon ug pagpangagda. Atong gamiton ang parehas nga mga sentences pero ato lang himuon sa plain form inig hinapon. Ang dili ka ba mokaon mahimong banggohan mo tabenay, banggohan mo tabenay. Lahi ra sa formal form nga tapuson ang sentence sa question particle ka. Sa plain form dili ta mo gamit og ka, apan atong ipataas ang atong tingog pag indikar nga usa kini ka imbitasyon nga nagkinahanglan og tubag. Pwede nimo kabitan og ka apan ang imong dating mura kag tiguang nga gisapot. Busa mas maayo ipataas na lang ang imong tingog. Banggohan mo tabenay, banggohan mo tabenay. Di ka ba mobasa og libro? Honwo yomanay, honwo yomanay. Sama sa naandan, ipataas nato ang atong tingog sa katapusan aron masabtan nga kini usa ka imbitasyon. Di ka ba moadto sa party? Pati ni ikanay, pati ni ikanay. Di ka ba motudlo og in English? Ego o siyanay, ego o siyanay. Di ka ba mo inom og tsa? Otsiao no manay, otsiao no manay. Di ka ba mo tuon? Benkyo shinay, benkyo shinay. Di ka ba mo tan-aw og sine? Egao minay, egao minay. Di ka ba maminaw og music? Ongaku kikanay, ongaku kikanay. Di ka ba moari sa Tokyo? Tokyo ni konay, Tokyo ni konay. Di ba ni mo siradan ang pirtahan? Doa wo shimenay, doa wo shimenay. Di ka ba musod? Naka ni hayranay, naka ni hayranay. Di ka ba moadto sa meeting? Kay gini ikanay, kay gini ikanay. Simple ra, di ba? Sunod, atong tutukan ang paghimo sa plain form sa mo nani-nanita og mo nani-nanita. Para sa mga Category 1 root-dropping verbs, atong taktakon ang ru, unya ikabit ta ang yo. Pangalitan, taberu, mahimong tabeyo, tabeyo. Para sa mga Category 2 verbs, ang katapusang hiragana sa spelling sa dictionary form atong usbon ngadto sa O series ug kabitan ta og U. Bali ang ku mahimong ko, gu mahimong go, su mahimong so, ang bu ngadto sa bo, ang mu ngadto sa mo, ang nu ngadto sa no, ang ru ngadto sa ro, ang tsu ngadto sa to, ug ang u ngadto sa o. Unya sa kada usa nila, idungag nato ang hiragana u. Alang sa mga irregular verbs, ang suru mahimong shio, ang kuru mahimong koyo, ang iku mahimong iko, ang aru ug da wa gamita. Karon tan-aw nato ang atong mga ehemplo. Pagpangagda, manihapon ta. Banggohan mo tabeyo, banggohan mo tabeyo. Mubasa tag libro. Honwo yomo, honwo yomo. Mangadto tas parte. Pati ni iko, pati ni iko. Ug sunod ang pagsulti nga daang pagpangimbitar. Atong isulti nga patas ang tingog sa katapusan aron mailhan nga imbitasyon kini nga nagkinahanglan og tubag. Manihapon ta. Banggohan mo tabeyo, banggohan mo tabeyo. Mubasa tag libro. Honwo yomo, honwo yomo. Mangadto tas parte. Pati ni iko, pati ni iko. Karon pagpangagda. Tudloan tag in English. Ego o seyo, ego o seyo. Manginom tag tsa. Otsiao no mo, otsiao no mo. Magtuon ta.
Benkyou shiyo. Benkyou shiyo. Ug sunod, imbitasyon nga dang pagpangutana. Tudloan tag in English, ego o seyo, ego o seyo. Manginom tag tsa, otyaw no mo, otyaw no mo. Magtuon ta, benkyou shiyo, benkyou shiyo. Pagpangagda, mananaw tag sine, egaw mio, egaw mio. Maminaw tag music, ongaku kiko, ongaku kiko. Mangarit tag balik sa Tokyo, mata Tokyo ni koyo, mata Tokyo ni koyo. Ug paghimo og imbitasyon dang pangutana. Mananaw tag sine, egaw mio, egaw mio. Maminaw tag music, ongaku kiko, ongaku kiko. Mamalik tag Tokyo, mata Tokyo ni koyo, mata Tokyo ni koyo. Pagpangagda, siradanta ang pirtahan. Dowa wo shimeyo, dowa wo shimeyo. Manood ta, naka ni hayro, naka ni hayro. Mangadto tas meeting, kay gini iko, kay gini iko. Og pangimbitar dang pangutana. Siradanta ang pirtahan, dowa wo shimeyo, dowa wo shimeyo. Manood ta, naka ni hayro, naka ni hayro. Mangadto tas meeting, kay gini iko, kay gini iko. Easy practice na hinumdum ka pa ba sa imong verb vocabulary? Suwayi og litok ning lain-laing imbitasyon og pagpangagda ngadto sa hinapon. Pirmiro, gamit ang formal form unya plain form dayon. Di nimo ablihan ang bintana. Mado, akemasen ka. Mado, akemasen ka. Ug sa plain style, mado, akenay. Mado, akenay. Abrihan ta ang bintana. Mado, akemashou ka. Mado, akemashou ka. Ug sa plain style, mado, akeyo. Mado, akeyo. Abrihan ta ang bintana. Mado, akemashou. Mado, akemashou. Ug sa plain style, mado, akeyo. Mado, akeyo. Di nimo isuwat imongan diri. Onamayo koko ni kakimasen ka? Onamayo koko ni kakimasen ka? Og plain style, onamayo koko ni kakanay? Onamayo koko ni kakanay? Suwaton tang imongan diri. Onamayo koko ni kakimashou ka? Onamayo koko ni kakimashou ka? Plain style, onamayo koko ni kako? Onamayo koko ni kako? Isuwat nato imongan diri. Onamayo koko ni kakimashou. Onamayo koko ni kakimashou. Ug sa plain style, onamayo koko ni kako. Onamayo koko ni kako. Di ka mulangoy. Oyogimasen ka? Oyogimasen ka? Plain style, oyoganay? Oyoganay? Manglangoy ta? Oyogimashou ka? Oyogimashou ka? Plain style, oyogo? Oyogo? Manglangoy ta? Oyogimashou. Oyogimashou. Og plain style, oyogo. Oyogo. Di ka ba makigsulti kang Miss Tanaka? Tanaka-san to hanashimasen ka? Tanaka-san to hanashimasen ka? Plain style, Tanaka-san to hanasanay? Tanaka-san to hanasanay? Istoryahon ta si Miss Tanaka? Tanaka-san to hanashimashou ka? Tanaka-san to hanashimashou ka? Og plain style, Tanaka-san to hanaso? Tanaka-san to hanaso? Istoryahon ta si Miss Tanaka. Tanaka-san to hanashimashou. Tanaka-san to hanashimashou. Og plain style, Tanaka-san to hanaso. Tanaka-san to hanaso.
Di ka pa muuli? Mada kairimasen ka? Mada kairimasen ka? Plain style. Mada kairanai? Mada kairanai? Manguli na ta? Kairimashou ka? Kairimashou ka? Plain style. Kairo? Kairo? Manguli ta? Kairimashou. Kairimashou. Plain style. Kairo. Kairo. Sumahon tang atong nakatunan ni ining lisona. Atong natuki unsaon pag-imbitar og pagpangagda. Di ka ba mo nani-nani? Sa hinapon, himuon kini gamit ang conjunctive form of the verb plus maseng ka. Sa plain form, gamiton ta ang nay version sa verb ug isulti nga pataas ang tingog sa katapusan pag-indikar nga kini usa ka imbitasyon nga daang pangutana. Nani-nani nay? Pagporma sa conjunctive form sa verb, kung kamaukas pagporma sa mas form, taktakon lang nimo ang mas. Ang mahabilin mao ang conjunctive form. Apan kung di nimo kabisado ang formal form ug ari ka magsugod sa mga dictionary forms, kung category 1 row dropping verb gani, taktaka lang ang row ug ang mahabilin mao ang conjunctive. Kung ang verb category 2 gani, ilisdi ang katapusang hiragana ngadto sa I series ug dungagi og maseng ka. Kung irregular verb gani, aduna tay tulo ka klase nga verbs. Ang suro mahimong she, ang kuru mahimong ki, ug ang iku mahimong iki. Unya sa kada usa, kabitan nato og maseng ka. Pagporma sa plain non-past negative, taktakon ang ru kung usa ka category 1 verb. Kung category 2 verb gani, ilisdi ang katapusang hiragana sa dictionary form ngadto sa A series ug ikabit ang nay. Para sa irregular verbs, ang suru mahimong shinay, ang kuru mahimong konay, ug ang iku mahimong ikanay. Sa plain form, pataas ang pagkasulti aron mahimong imbitasyon nga nagkinahanglan og tubag. Pagpangutana og magnani-nani ta, sa formal, kabitan ta og masyow ka ang conjunctive form sa verb, ug sundon ta ang mga balaod sa pagporma sa conjunctive form. Para sa plain styles, nagtapos ni sila sa yo o o. Paghimo sa plain form, kung category 1 row dropping verb gani, taktaka ang ru unya ikabit ang yo. Kung category 2 verb gani, ang katapusang hiragana sa dictionary form, ilisdan ngadto sa o series ug dungagan og u. Para sa mga irregular verb, ang suru mahimong shiyo, ang kuru mahimong koyo, ang iku mahimong iko. Og diri ko to ang atong lesson, bahin sa pagporma og mga imbitasyon og pagpangagda sa formal og plain forms. Hinaot daghan kag nakatunan og nalingaw ka sa atong lesson. Palambua imong verb vocabulary, pinaagis pag-review sa lessons 26 hasta sa lesson 30 kung diin gitudlo ko ang sobra sa uskagatos ka mga pang-adlaw-adlaw nga mga verbs nga atong gamit-gamiton sa tibuok natong kurso. Kita ta sa sunod nga lesson. Gambatte kudasai. Kung arisgado kagyud makat-on og hinapon, importante kaayo nga mag-practice adlaw-adlaw. Gahinan gyud nimo og panahon. Kung nagsakay ka sa jeepney, naghuwat sa traffic, patubang sa trabaho ug naglingkod ra ka sakyanan o kaha break time nimo sa trabaho, balik-balikin nig paminaw ug tan-aw ang mga training videos. Tungod kay dili nako matudlo ang tanan, kinahanglan palambuang imong bokabularyo gamit ang libro, internet o app. Aduna ko'y link sa usa ka website nga adunay 8,000 essential Japanese words nga akong ibutang sa ubos. Ang akong video series giplano ni para lig-on ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. Kaya og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.